Aku lagi cari mama muda buat kasih uang 1 juta. Na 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 na. Hoy, Hirbal! Hoy, Hirbal! Hoy, Hirbal! Hirbal mo din eh! Tasong kalawasan na ikaw, trabaho gapon ba di? Sakit kayo? Ari mo nagtrabaho gapon day? Di trabaho naman doon sa silingan, gikuan man. Ang atop among gi-tiles, then ang salog among gi-atupan. Mao ba? Kuyawa ko na nagud. Ang atop, gibot nga tiles. Ang salog, gisin. Wala ko, gabi gani, giigit-igit ko. Luda ni mo eh. Nag-inom na kitambal ba di? Lood mo lang. Isa kasako itong giinom na akong tambal, bisag unsa na to. Kuan to. Naingon pa ito akong lulo, sa kong lulo nga mukhaon nagkapayas. Yan kaon kong kapayas. Ana, ning samot og kita ikaw gusay tambal ron gani. Ang nindot ron, herbal, dili kay bisag unsa nga tambal. Mao gani, ngita ko girbal kay grabe na. Oy, Hirbal! Oy, Hirbal! Matay. Di ni mahalin kong Hirbal. Pas mo kong anak. Aham kong itag tao. Ano puros may kilabinan? Sakit juga ang lawas ba di? Oh, dali pa maulan rin oh. Kuha na nagbukal akong tiyan na yun sa kasakit. Grabe, lain na kay lagi. Pag muna hindi akong pangita ba? Patay na. Patay, pwede akong ipangita. Tara, tara! Tara. Noy! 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 Ha? Ako? Ako? Di maklaro dra, Noy. Sa tong tulod rin, ikaw may tigula. Palit mo Hirbal. Palit mo Hirbal. Palit mo. Hindi maklaro dira. Amo, ngulang tigulangan eh. Sa doon pa. Ta. Noy. Oy. Usa man, palit mo? Di maklaro dra. Klaro man. Walang tawad din ni herbal ni mo, Noy. Mura ni kalugbatay butang rin oh. Hindi naman yung lingin-lingin lagi oh. Ngatong kulor pula nga lingin-lingin. Luba. Don't touch my Hirbal. Kani nga Hirbal dong, sultian di ka. Gikan pa na sa layo kay buntod. Mga 8 ka buntod akong hay, makuha lang ng ugat sa dako kay punuan. Nga imurang binuangan. Unsa man, mapalit mo dili. Ma'am, kay pong pawala ka sa pamahalaan na kayo. Sakit kaya akong kalawasan eh. Napugay tambal sa kalibanga dira noy. Kana inyong gipangita. Naa na tanan sa kuha. Ikaw. Sakit mong kalawasan. Aplase anay tagagabi eh. Aplas ka, ana pagaplas oh. Ana ano? No. Anaon paghaplas ha. Anaon paghaplas. Oh. Papalit ka ni. Pilam na, Noy. Kani dong. Barato ra ni. Maka affordable kay ka, dili magsakit mong bulsa, imong lawas ra. Mo na sa tag $10. Ay, sige, paliton ako na kay sakit kaya akong lawas. Oh, tara. Tarunga gaplas ha, kanang maulian ka. Ako anoy. Anda tambal sa kalibanga. Don't you worry, Dudong. Na ako'y tambal si mga. Unsa niya kasi nga tambal noy? Bisag makailo ni ba? Mo ni gitawag og utot. Imong kalibanga, wala. Naman siya flavor. Orange. Barato ra ni. Palit ka? Tagpila po ni noy. Tag, kuha ng tulo. Tag $10. Bro, Pila ta na, Noy. $20. Ara, Noy, oh. Bugas. Sol. O, sige. Sige, Nong. Salamat. Unta maayo men yung tambal ang gipalit si mo. Tamayon ta ang kalibanga na kuan eh. Ay, sige, salamat. Madali namin. Ila jud ang duha. Ay to ko unahan be na bay balay dito. Nap ko isa ka piki nga herbal oh. Ito na ko. Oy, Hirbal! Oy, Hirbal! Oy, Hirbal! Oy, Hirbal!
Ubog. Ubog ba? Ubog ba? Nay! Unsa man dong? Ubog na? Wala man na ubog kol. Napaka man ni kanding. Kani, makakwarta na puguan ni. Ay, problema na dong. Ako na. Hawa. Ay, kabala ka dong. Ako'y bala na. Unsa man namong dahon oy? Ako asang hurim-huriman. Aron mawala nga titanos kay kuyaw kay na. 1 seconds, patay na ka. Ako sang hurim-huriman. Awa na nga titanos dong. Na ako baligyan mo nga herbal dong. Para mawala ang rabies sa pinaakan skanding. Pila man anoy? Barator kayo na dong. Ma-affordable kayo. Tag $20. Tara na maayo maganinoy. Why problema? Ayaw na minti mong anak. Another victim. Ito na ko dong. Napa ko herbal isa last. Herbal! Herbal! Oh, herbal! Herbal! Oy, herbal! Nunuroy! Sakto ni! Herbal! Bungol akong anak! Makapalit yung herbal ani! Oy, herbal! Tagpila man anoy! Barator ni dong. Affordable. Alit ka. Oh, mupalit ko! Alay, naog dong. Ulat lang noy! Ulat lang! Ganang sulong ay! Ako sa nang sinyasan akong anak ha! Bungol man eh! Sige dong. Nak, kay di magkakadungog, masinyas na lang ko nimo. Tit tit tit, tiririt tiririt tit tit tit, tiririt tiririt. Kira ka nak, nakasabot ka? Sige nak, ako tong tawagon tong bigya ay og herbal. Ikaw ang binibining ni nanais ka, binibining marikit na Mga amaw ay, nagsisisay-sayaw noon. Palit mo, dili. Palit mi dong, palit mi dong. Dong, mantag maayo na akong anak nung eh. Di na siya makadungog. Why problema dong? Tabala na siyang herbal. Daat mo gano'n sa TikTok nung. Magabuang mo yun ang TikTok dong. Abray ka ka, tambalan ko na. Pila man anong? Pila na. Tag 20 dong. Tag $20. Kaya ni mo dong? Sabi nung, dili lang kantos ako anak nung. Bungol na kayo. Dili na masugo. Ug palit og itlog. Ang gipalit, carrots! Dahil sa'yo be, kay gipamaulan ko no. Ang palit na ko, ihatag na ko si mo, tag 20 ra ni. Tag 20 lang, kay nila, tag $20 kay mo, tag 20 ra na yun, kapoy nagsayaw ay. Salamat no. Another victim. Adto na ko, $5. A few inches later. Agay! Noon sampod mo. Nadaot sa herbal! Naon sa mapod mo? Nadaot mo sa herbal! Patay scam! Ay, bandito yo!